Hi guys, magandang adlaw. Ako na po din si Dalton. Dala po sa kasaka na po ang likod gihimol kong kabadyo. Giya gidi agoy. Agoy kita mo man ako wala. Graha mo do. Dah makuk na. Agoy. Oh, nan sangat tagang buhok. Sa mo tukron ka upaw. Day batang yaringit na. Hanam rin mong gusto di ay. Nakatugon pa kay ginang tuog marijo rakazo. Tuog ra magamay o sigbin. Dara pa ko dara sila promi. Lag na pud ko. Mga anda tadi jug pasyon. Gitagaan man ko ni Rosalie og pasyon. Labi ni nga pasyon ka pohog color. Ha. Grabing tamisa. Basta nga pasyon po ang grabing tamisa sabaw. Murag garang kuan royal. Mia. Ang tamisa. Wajay ka aslam sa gamay. Arang tamisa agarang nai pasyon. Wajo ko kabati og garang nai aslum. Unsa ra guys, ilga magpanuddo. Moadto mi og ubay. Maban ko ni Florami og ni Mayor. Magmotor rami. Si Dalton ibilin ra ni Undoy. Kasi Dalton pwede naman ibilin. Moadto mas ubay si Florami kay mapalit siya sa isang maintenance. Unsa si Rosalie moadto pud si Zachary mag-deliver og sabon siyang mi. Ako magaban-uban ako nila. Dabinsig da. Dabinsig. Bisaan ni silang nanay. Isang nanay mulakaw. Bisaan na hala. Uy. Di ka pwede mo naog. Kaya kay sinilas oy. Asa lang kay ala dirty oh. Na? Uy, dirty. Jera, yiw. Ai. Kani mga bata adlo ko ni sila. Ya, dirty manggod na. Ai man na. Be, naog ba? Naalagi din na mo naog. Naalagi din na mo naog. Magkangkang nagtiil. Da, yiw, dirty. Jera. Bijaan kas imong nanay. Mag-shopping ag imong nanay sa ubay. Bijaan ka. Bye-bye. Sa. Bye-bye. Hoy na hoy, ito na kamot dang. Ito ba nang gi? Pura sa barang kamot ni mo. Ano iba ang alkohol? Bye-bye. Cha. Bye. Cha. Karbi. Baba. Gawas-gawas naman ang ngipon. Ikaw na Petros din. Banggaan ko. Patay. Bihan ko na maikid ba? Liktak man. Ano liwat na ungatir? Ninagduha kong doon nasagul. Agbatang upaw. Uy. Da, bitu guys. Da. Dagisangana nga flower dito no. Flower for you. Wow.
Wow, flower. Silimul kay di makauli karong buwan. Excited na raman ako nga uli sa karong buwan. Isa madadjum kay agisang pagumangken. Ning uli man sa Cagayan de Oro. Unja umuli sa karong buwan sarado ag litsunan. Way kita karong buwan. Kay wa may mobantay lain. Isip pud karang naay saradaan. Ano anay kita? Minus ra basig panagat sa YouTube. Antoson sa laman nagkamingaw. Kay wa may mobantay lain. Pero ingat sila mo mangita si saog kanang naay kasaligan nga mobantay didto. Para makauli siya. Wa ko no siya makita nga mobantay. Ako ko ri patuon ninja sa Manila. Okay ra na panahon adto ko sa Manila. Tatay og sinanay di mo sugot og ako rang asa mo biyahe pa dong sa Manila. Kay mahadlok man sila unsa ako no karang nay atakihin ko sa eroplano. Pero para lang og karang pud ko nay ako rang usa. Kay sa una katong nay ang sakit ko ang epilepsy, ako ra mga isang biyahe. Mangit ako gahong ikaaban mo sa Manila. Para makita mas limol kay aran nang mingawa kadto sa nga tanan. Di alam ning kuan LDR. Ara. Sila mo iloy pud sa dito kay si jarang isa. Karang matawag si sana maluoy ko kay gilay ko sa kaso. Pauwas sa kay istorya. Kay katong nasnagi diha pa magisang pagumangken. Napa sa ka o istorya. Sa karon kay wa naman si jarang isa. Ang mingawan sa kaso. Excited po ko kaso kay kanang nay karong buwan na aga mong sabot nga mo uli siya. Hindi man din malahos. Pero sige na laman. Mangita na po kong pagi nga. Baka tukog Manila. Bahala gasar ko kabuhan dito. Hindi man po ko magsilbi o magdugay sa Manila. Kaya magpwede ako syudad. Hubakin ko. Kaya abog ka dito. Mas ganahan man ko dari sa bukid. La, tong na. Pero sigbin siya. Madyo na kaadjog mo to kay ara na ka-green. Nanubo na katong na dahil nasunog. Ang gatod si Dalton ni Florami. Mangita dyan kong paagi na nga makaato kong Manila. Pila na may kabuan wa nakita. O baka tungtong kong kanang naiya terminal. Kay bawa na kong asa kumadto. Kaya kanang pisto ni Limuel, tay Rizal. Bisag wa po ko tamak sa isang pwesto. Nakaadto naman ko og tay Rizal. Dahil naman na pangitaon. Nagsabot lagi ming Limuel. Ingan siya nga mangita ko no siya tao nga isang kabinlan sa pisto. Ingarong buwan naman agisang ting uli. Imbis na excited na ko kay Juna, uli na si Limuel. Arami nga wa ba sa kaadyo. Nagisigot man ko no sila Kuya Adjoy nga mobalik sa Manila ilig ka July. Ug madadon sila adto ra ko nila mo kujog para na ko'y kauban. Kaya ako lang nga sa mo biyahe, mag-aapod si tatay o si nanay. Kaya ako doon katukarang ko sa biyahe. Pero ako kadi mo kumahadlot. Bisag ako lang sa mo biyahe, kaya okay raman ako. Muli na ko. Basta kaya mga itar kong paagi nga makaapas kong Limuel ito sa Manila. Kaya luoy po ito si Zakadjo. Si Zarang isa. Maluoy ko ka nang tawag si Zag magabi eh. Kaya gilaay ko si Zag. Naisayog mahurot na gazang litso manok. Mutawag si Zag na mananghid. Min si Zag nga may lamo at tukos ang kumpari. Harapat si Zag sugtan kay luoy man. Basta di laman maghubog-hubog. Kaya harang kontra. Kaya madara species sa ubay. Mangita may kuan. Paumot. Kabaji. Nakapili na mo paumot. Panay tama ito eh. Asa dyan? Kari ka lang ni umot 3. Kari ulit sa gamit ko lang eh. Kanang last time
Hala, hala. Oo na. Magparanag pampagwapa. Halina na. Yor. Nagpara ko sila pampagwapa. May ilang mga sanggato yan dang. Oh, may pisman. Ano po yung mga pong, ha? Di ko mga ngayong sanggato dyan. Kagah ka tumang na po. Ikaw yor, ngani mo yor, sanggato eh. Katorang kuan. Nahalina na lagi sa punog isa. Agisa, wapon na halina, ikaw may sislok. Wapon na halina, ikaw may sislok dari. Sisang mabagi, handag niya sang api nga puti na. Uy, bait mo ka parami. Kaya ka rin mong gustin. Kanina sang galat. Dapat kumuangin rin sang galata. Yan na. Nakasaping nas mayor. Ano ba? Mag-member na naman ta. Mag-member na ta, mag-personal use ra. Hindi maka-active nga every month. Kung pala yung makapusta mo ako. Isa ka sa mundo mo dito. Ay, sa kasabot sa bisong. Worship, kung makarakag sa Riverside. Mga stak sa tata. Katasman. Alam nila lang yung evening. Okay, is life. Pag-budget ko raman. 100 budget ha kayo. Wala kayo kapalit. Hindi na yung kari dango, gamura ka retailer sa video. Hindi ka magpuan sa video. Hindi po. Hindi mo may dugo. Awa. Kung gamasa ko na kayo. Hindi naman yung video.